Okay, bueno, maayong hapon sa ato usab nga mga viewers o sa ato usab nga mga naminaw sa lain-lain nga mga dapit nga maabot sa ato nga programa makigsunan. So, ining hapuna ato na pong tagaan og pagtaga-igsuon ang balaang kasulatan nga magtuon ta para nga naarabas sa Biblia may gala nga ang tao malaglag sa duha lamang kahinungdan sa Oseas 4 versikulo 6 nga ang tao nakulangan sa kebalo sa pagtuon sa Biblia ug nalibot sa balaod si Ginoo. Apas di ba ta magsugod awi ampo sa ta. Minahal nga Dios kan ikaw sa mga langit nining kahaponon sa among pagtuon sa imong mga pulong ka among pasalamatan kanunay nga samtang magatuon kami karon among abatnan ng gahum ug kaalam nga diin masabtan namo ang balang kasulatan. Among gisalig pinagilamang sa imong bugtong anak nga among manluluwas. Amen. Unigson sa ato usab nga pagpadayon sa di pa ta magsugod sa ato nga pag-isgutan karong nga orasa. Okay, awit sa ta. Samtang ako natulog, ako dunadamko. Dito ako sa Jerusalem, haduol sa templo. Awit sa kabataan, akong nabatian. Ug ang mga manulunda dayon may awit man. Ug ang mga manulunda dayon mi awit man. Jerusalem, Jerusalem, langhaan na ablihan. Hosana sa kahitasan, Hosana sa hari. Akong damo na ilisan sa mamilang dalan. Awit sa kabataan, gilayon mi undang. Ang awat laudan at sa mabudang punag. Sa nakita ko ang landong sa krus sa maming ang bungtod. Sa nakita ko ang landong sa krus sa maming ang bungtod. Jerusalem, Jerusalem, langit nun nga awit. Hosana sa kahitasan, Ginaw karon sa ato nga tulumanon o nagtan-aw sa ato usab nga programa mga kaigsunan. So ating pasalamatan ng Ginoo sa ato usab karon nga panahon nga bisan pa sa mga pandemic nga mga panghitabo. So naagay po tayo time panahon sa pagtuon sa balaang kasulatan. Kay sa ako nagingon ganina nga ako ng tao nakulangan sa pagtuon ug nakulangan sa kahibalo pinagay sa balaang kasulatan musugot tag sa dili may impierno magita. Mauna nga ang tanan nga mga pagtulunan kinahanglan nga ibase sa balaang kasulatan. Kaya kung dili ibase sa Biblia ang ato mga doktrina, ang ato nga mga patulunan, musugot tag sa dili. Dili ta matubada, dili ta maluwas. Kaya sumala pasuwan the city, balaan na sila pinagis kamatuoran kaya ang pulong nimo mao ang kamatuoran. Ato pa kining Biblia, mao ni ang kamatuoran magigsunan. Mao na nga magtuon ta karon. So niya ta sa ato magasgutan igsuon kining tinuod nga paagis bunyag, no? Tinuod nga paagis sa lain nga pagkasulti bautismo. Ngano man tungod kay musugot tag sa dili. Karong panahon na adunay mga katawhan or mga pundok nga naggamit sa nagkanainlain nga paagi sa pagbunyag.
kung sa laing pagkasulti bautismo. Kay duha mo guni, ari ka sa King James, bautismo gigamit diha. Ari po ka sa Bible ng Good News, bunyag dito. Pero sa English, baptism. Dayon pa sa Grigo, baptiso. Maunay naplastar niya. Now, ang Biblia, naghatag na ito og mga informasyon sa insakto nga paagi sa bautismo. Ngani, daghan karong naggamit sa mga pamaagi, adunay naggamit karon sa gitawag nga pagbubo o puring nga bubuan ang ulo. Tayo na po'y naggamit karon og sprinkling kining wisik-wisik kining gigamit sa mga Romano Katoliko. O niya, duha lang kapundok mga higala ang naggamit nining wisik-wisik ang Romano Katoliko ug ang mga Pilipinista. Tungod kay ang Pilipinista gikan sa Roman Catholic nga si Father Aglipay. Paghawa ni Father Aglipay, naghimo siya pundok o niya kanang Pilipinista. O niya ang lahi lang sa ilang doktrina, mao nga ang ilang pari magminyo. Sa Katoliko, ang ilang pari din magminyo. Pero ang mga paagi sa bunyag, mga pista o uban pang mga doktrina, maorang gihapon sa Katoliko, gawas lang ni anang ang pari magminyo. Napoy naggamit og immersion, no, immersion. Kung imong tan-awon ang relihiyon or pundo karon nga naggamit og immersion nga ang paglubong sa tubig, daghan kayo. Halos kasagara nga ang nag-practice niini. Daghan kaayong pundok ang nag-practice sa bautismo pinaagis paglubong sa tubig. Sa ato pa, kung imong tanawon ang record, kung butasyon pa, budaog itong immersion, budaog itong bautismo nga paglubong sa tubig, tungkol kay daghan mag-ayo. Ari kas Baptist, ari kas mga Pentecostal, ari kas sa Church of Christ, Iglesia ni Cristo, Jehovah's Witnesses, Church of God. So, daghang pundok diha, Foursquare, no? So, daghang mga relihiyon or mga pundok karon nga nag-adaptar nining bautismo nga pinaagis paglubong sa tubig. Sa ato pa, kung atong tagaag pagtagad, bisan pag dili pa nato siya paklion ng balang kasulatan, mahibawon kita nga ang daghan nga naggamit niini nga paagis bautismo may budaog. Nya pangutana karon. Sa Biblia, asa may insaktong bautismo ang itudlo? Unsang paagi ang bautismo nga gamiton? O kinsa ang bautismuhan? Mao di ang atong tagaag pagtagad karong orasan. Kaya sa ako nang giingon mahigala, arikas Grigo nga pinulungan. Kaya kining bag-og tugon, isuwat man ni si Grigo, o niya ang bunyag kun bautismo kun baptism sa Grigo nga pinulungan, baptiso. Nga kun imo siyang tagaag kahulugan, gitawag siya og to dip into water or to immerse. Sa ato pa, ang bautismo or baptiso mao ang paglubong sa lawas didto sa tubig or pagsawom, no, mo ni sabot pagsawom. Atong nga pagsulti, ang atong tibok lawas mahumod sa tubig. Kana po gitudlo sa Biblia mga kaigsuon. Karon, naa ba tayo mga pruiba? Naa ba tayo pruiba sa Biblia nga ang gigamit sa mga apostolis nga paagis pagbunyag mao ang paglubong sa tubig? Niya sample. Unsa may simbolos bautismo? Ang Roma 6, nagkanayon din atong nagapagtagad. Roma 6, versikulo 3 o 4. Matod pa sa mga versikulo sa Biblia. Ato masahon. Wala ba kamo mahibalo nga ang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo
gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay. Pinaagi sa mayas amahan kita usab magkinabuhi diya sa kabag-o sa kinabuhi. Okay. Ang simbolo daw, ang bautismo simbolo sa kamatayon. Sa diha nga ang tao gibunyagan. Simbolo nga siya namatay. Unya gilubong siya. Gilubong siya sa tubigon nga lubnganan. Sa diha nga mihaw as tubig, simbolo pud sa pagkabanhaw. Mo nagingon nga sa dihang nihawas ka na sa tubig, nabag-o na ang imong kinabuhi. Nabiyaan na katong daan nga mga paagis kinabuhi nga supak sa Ginoo. Unya gingon diha sa Roma 6 bersikulo 4, nga human sa bautismo magkinabuhi ka sa kabag-o sa imong kinabuhi. Na tingali mingon nga nganong gilubong mang buhi man ta? Sa Biblia may gala adunay gitawag nga do klasik patay diha. Lucas 9 bersikulo 60, ningon ang Ginoo nga pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang kaugalingong minatay. Kasato pa, adunay patay pero buhi siya. Naa si patay nga tinuod yung namatay. Mo nag-ingon sa Roma 6 bersikulo 11. Matod pa sa Roma 6:11. Atong basahon. Busa kamo usab kinahanglan manag-isip sa inyong kaugalingon nga mga patay na ngadto sa sala. Apan diha kang Kristo kamo buhi ngadto sa Dios. Sa pa, kitag mga buhi karon atong isipon nga patay ta. Unsa may nakapatay nato? Ang atong mga sala. Mao nga kinahanglan nga ilubong ang atong lawas tubigon nga lubnganan para nga ang atong mga sala mawala. Og human niya na sa humas bautismo, paghawas nato sa tubig, kita bag-o nang binuhat o niya magkinabuhi na sa kabag-os kinabuhi. Now, importante ba ang bautismo? Pinaka-importante. Sugot mo sa di. Pinaka-importante ang bautismo tungod kay kining bautismo requirement sa kaluwasan. Basig mingon mo nga na may mga bersikulo diha wala po'y bautismo tinuod. Apan wa nagpasabot nga kung imong gibasa diha ang bersikulo walay bautismo, dili ka na magpabautismo. Tungod kay naa po'y bersikulo nga mabasa nga ang bautismo importante. Now, kung balikan nimo, kinsa man nagbautismo og immersion, ang kagigsunan walay lain, no? Nga kung ari ka sa Biblia, si Juan Bautista mo'y original diha sa bagong tugon. Mabitaw nga ang iyang ngalan John the Baptist, kasi siya ang original nga nagpangbautismo. Unya, si Juan Bautista namunyag siya. Apa na pangutana asa man nabita sa namunyag? Ato tanawon ang Juan. Para may balaan ginato. Juan 3, versikulo 20, tatanawon na, 23. Juan 3, versikulo 23. Og si Juan, usab, nagpangbautismo dito sa inon, dool sa salib. No? Kay dito, daghan man ang mga tubig. Kung imong tanawon ang bersikulo. Kung ayuhon ta pagbasa ang bersikulo sa Biblia makigsunan. Si Juan Bautista na bunyag dito sa inon, nganuman, kay daghan man ang mga tubig. Ang buti pasabot, nga kung maghisgot ganig bunyag, kung maghisgot og bautismo, dili magsilbi nga gamayra ang tubig gamiton. Tungod kay naibaw si Juan Bautista nga ang paagi sa bautismo dili pouring, dili sprinkling, kundi immersion. Kana mo na pinakaklaro nga naas balang kasulatan. Karon, yan diri. Sa Marcos 1, versikulo 5, na po laing pamahayag sa Biblia mahigala. Nga maulang ihapon ang punto diha. Marcos 1, versikulo 5. Atong basahon.
ang katauhan sa Jerusalem miadto ka Juan Bautista didto sa Jordan aron sa pagpabautismo. Okay. Nangadto ang mga tao dito sa suba sa Jordan o sa may tuyo aron sila magpabunyag. Nanglakaw ang mga taong gibunyagan. O niya yun dito. Og sila gibautismuhan ni Juan Bautista sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Sa laktod na pagkasulti igsoon, ang gibunyagan ng lakaw. Wala pagkugusa. Sa ito pa, kung ang lakaw ang gibunyagan, walay puya. Ato batayan, walay puya ha? Nang lakaw ko sila. Sunod, nangadto sa suba sa Jordan. Sa maong bersikulo na pag-iingon diha, nga gibunyagan sila ni Juan Bautista, human sila makasugid sa ilang mga sala. Sa ato pa, sa maong bersikulo mga higala, wala mag-isgot diha og pilay edad sa bunyagan. Way limit sa edad. Ang importante nga kanang tawhana or kanang bataa, mahibaw na og unsay sala. Mo na record sa balaang kasulatan. Karon, kung wisik-wisik pa ang igamit nga bautismo ni Juan, di na siya maadto pa og kanang suba. Pwede ka sa balay, ano man, wisik-wisik karon. Pero ang punto mao, nga tungod ka gigamit nila nga bautismo sa mga apostolis, mao man ang immersyon, nangadto sila sa tubig. O gani, ningon dito, kasi Juan Bautista na munyag dito sa inon dool sa salib, kaya dito daghan man ang mga tubig. Kaya simbolo sa paglubong. So di pwede mahigala nga ang tao ilubog nimo nga makita ng tuhod. Dili pwede nga ilubog nimo nga ang liog ang lawas na mo ay malubog matabunan unya ang ulo dili matabunan kay lisod kay na. So kung maglubong gani tagtaong patay ato ganang tabunan pag-ayo. Mo sa na ang bautismo. Kung ang bautismo simbolo sa paglubong, dapat ang tanan ibuok natong lawas madigo nis tubig. Mao na gigamit isakto igsoon nga paagi sa bunyag gamit sa mga apostolis. Kasato pa, kung mamunyag karon og sprinkling, bisik-wisik, kanang bubuan ng tao, sayop na, kay wala na itudlo sa balaang kasulatan. Ang nagtudlo ana ang Romano Katoliko ra o ang mga Pilipinista. Pero ang mga apostoles, kung dagan kas mga apostoles, nagtudlo na og bautismo nga immersyon. Mabitaw miingon sila, magkabatikos mga walis, mga Katoliko o mga CFD, nga ang gitagaan o katungod daw nga magdala sa mensahe mao ang mga Romano Katoliko. Kadaghan ang giwalis mga Romano Katoliko. Mingon pagani sila sa mga debate. Kisa may nagsugo ninyo. Naa pa may otorisar nga gisugo mo ni Kristo pagwalis mambalita. Unya mingon pa sila, ang gitagaan og katungod sa pagsangyaw sa maayong balita kami nga mga Romano Katoliko. Nga pangutana mo ni. Kung kamoy gitugutan, kung kamoy gisugo ni Kristo, kung kamoy gitagaan og tahas sa pagsangyaw sa maayong balita, pangutana, nganong wala man ninyo itudlo ang insaktong paagis bunyag? Nganong naglahi man mo? Nganong naglahi man? So, sa ato pa, wala mo sugua. Ang insaktong nagtuman sa gisugo, katong nisundog sa bautismo may gamit sa mga apostolis. Okay. Now, aritang Kristo mga higan. Unsang paagi sa bunyag na gigamit o nagian ni Kristo. Mateo 3. Og si Kristo miadto kang Juan Bautista dito sa Jordan aron sa pagpabautismo. Og si Juan misulay sa pagsalanta og miingon, Ginoo, ako unta ang imong bunyagan or bautismon. Nganong ikaw naman hinuon? Ningon dili. Og Jesus mitubag, buhata lang kini Juan
kay angay nato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong ug siwan bitugot na lang. So, ingon si Burabag, yan ang istorya ba nga, kanang Ginoo, pag nabali mo guni, ako di bunyaga ni mo. Anong ikaw naman hinuon? Oh. Pero ingon si Kristo, buhata lang huwan, kay angay nato ni. Kung imong tan-awon igsuon ang statement ni Kristo, pag ingon niya nga angay nato ni, ang buti pasabot, tanang tao sa kalibutan, bautismuhan yun. Kaya nga naman nato ang igamit, dili nako. Kaya kung ingon pa nga angay nako ni, pwede ta dita babunyag, nga naman, o matilabot. Pero, ningos Kristo, angay nato ni aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong og siwan bitugot na lang. Sunod, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihaw as dayon gikan sa tubig. Amo ti pasabot, kanang pulong mihaw as. Amo ti pasabot diha nga ang iyang lawas gikan sa ilaw sa tubig. O niya mihaw as dayon siya sa tubig. Sa ato pa, ang gigamit ni Kristo nga paagis bautismo, ang naagian ni Kristo nga paagis bautismo, dili wisik-wisik, dili bukbo or puring, kun dili immersion, magkaigsoon. Now, masayangon ni Kristo, bisan kinsa ang moalagad nako, sundalan ko ninyo. Matod pa ni Kristo. Kung moalagad tas Ginoo magsunod, di ta maglahi. O, mingon ta nga, Ginoo, nag-alagad mi nimo. Niya, usang bunyaga ang igamit nimo. Kaya wisik-wisik na, o puring na, huwag ka makaalagad si Ginoo. Wala ka makasunod ni Kristo sa paagi nagitudlo sa mga apostolis nga mao ang paagi sa bautismo, pinaagi sa paglubong sa tubig, mga kaigsoon. Karon, niya punto niya. Kinsa ang bunyagan? Tagko na. Unsang paagis bautismo? Immersion. Paglubong sa tubig. Nga ang atong lawas, ilubong ngadto sa tubig. Nga ni human inigsuon ng mga paghitabo. Yang gitapok gani ang mga apostolis. Yang gisugo ang mga apostolis. Mateo 28, 19:20. Matod pa niya. Nga panglakaw kamus tibok kalibutan. Iwali ninyo ang maayong balita. Himo ang tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amaan, sa Anak ug sa Balaan nga Espiritu. O tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo ninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahon. So nani gisugo? Gisugo ang mga apostolis. Karon, ang mga apostolis nagamit sa bautismong immersion, nagamit sa paglitok sa Amahan, Anak ug Espiritu. Nga sa ato pa, kung mamunyag mo ron, unya mo gamit mo sa ngalang Hesus, nga dili mo gisugo ni Kristo, nisupak mo sa sugo ni Kristo. Nga naman, kaya ang gamiton sa paglitukon sa pagbautismo, mauman ang Amahan, Anak ug Balaan Espiritu. Karon, sa maong bersikulo mga higala, naay punto diha nga dapat natong kamalandong. Kinsa ang bunyagan sa maong bersikulo? Kadtong nakatuon. Ayaw bunyagi itong mga makatuon. Dato pa, dagko na. Kay nakatuon na gud. O niya, sunod. Bunyagan sila, human og bautismo, tudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo ni Ginoong Hesus. Or sa tanan mga sugo na amo ti pasabot nga kung tudluan sa pagtuman, dili puya. Tagko na. Sa Biblia mga kaigsuonan, kung basaon nato diha bagong tugon, Mateo paingos pitadayag, walay gibunyagan nga puya. Sa tinuod lang. Dahil gibunyagan bata, pero bata nga makasabot na. Lahip gutong puya, kaya di mo ginakasabot. Mabot ang pagkatanon ni mo nga singanan ng kutubag itong kakugos. O pagkatanon na ka, ang kutubag itong kakugos. Singan, kakugos may kutubag.
Ano man, wala nas bala ang kasulatan ang puya bunyagan. Kung wala sa Biblia, ayog sunod. Kaya ang sa Biblia, mauman ang immersion kung paglubong sa tubig. O niya, humas bautismo, tuluan man sa pagtuman. Sa ito, padagko na. O dagko na. Nakaroon, pasimutan na mo na ko. O niya, Brad, daghan man kaha ang naggamit niining bautismo sa immersion nga paagi. Asa may husto ninyo. Ano po, no? Asa may sakto ninyo. Oh, naggamit ang baptist o immersion. Saksi ni Jehovah, immersion lang gihapon. Church of Christ, immersion lang gihapon. Iglesia ni Cristo, immersion lang gihapon. Church of God, immersion gihapon. O niya, ang pagutana, asa may insakto ninyo. Okay. Ang tubag niya, simple ra. Sakto ming tanan. Sakto ming tanan sa paagis bautismo. Apan, dili sila insakto sa mga pagtulunan ang itudlo sa Biblia. Ano man niya ang punto? Bantayan niyo. Ingos Kristo, human bautismuhi ang tao, tudluan sa pagtuman sa tanang sugo. Sato pa, ang naggamit sa bautismo nga immersion, kinahanglan nga tudluan sa pagtuman og sugo. Ilabi na ang napulog ka sugo. Mga sugo sa Biblia nga dapat itudlo na sa tao. Human siya bautismuhi. Karon kana may mga tao nagtudlo nga human bautismuhi ang tao. Tudluan man nga di nakamutupag na pulo ka sugo. Di malkansi ka diha. Are ka sa Church of Christ. Tudluan ka. Human og bautismo nimo kung dito ka paingon magpamembro ka sa ilang pundok, human og bautismo nimo magisunan. Tudluan na ka. Nga ay nagtumag na pulo ka sugo ha. Kaon ka nagkarning baboy ha. Kay hinlo na. Pero sa Biblia wa na. Wala na sa Biblia nga ang hugaw mahinlo. Wala mabasa sa bersikulo sa Biblia nga ang mga mananap nga mahugaw hinluan ng Kristo, hinluan as Dios. So, walay mabasa ang bersikulo nga ang napulo kasugo gilansang sa cross or ang Sabado na wala na. Di na mabasa sa bersikulo. Karon, insakto ang paagis bautismo, pero ang uban nga mga pagtulunan di man insakto. Ora gyapang istorya ha. Kung insakto ang paagis bautismo immersion, pero hinumdumi mga kaigsunan, nasa kang Kristong pinulungan sa Marcos 16:16 nagingon diha nga ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo hukman og silot. Karon insakto ang paagis bautismo immersion daw be karon kadi man mutuman. Daghan karos mga pundok nga ang bautismo immersion. Pero human sa bautismo, palahubog yapon. Alkansi. Human na bunyagi sa immersion, mangaon yapon karning baboy. Mangaon yapon og mga isdang walay himbis. Palpak ang bautismo. Wa to'y kwinta. Ang bautismo bisan pag-insakto nga paagi immersion, walay kwinta ang bautismo nga nahimo tungod kay human sa bautismo di man mutuman sa napulo kasugo. Human sa bautismo inom-inom man lang gihapon. Human sa bautismo mukaon gihapon karning baboy, mukaon gihapon mga isdang walay himbis. Og human sa bautismo Domingo man lang gihapon nga ang Biblia Sabado may gitudlo. Mo nagiingon ako nga daghan ang nabunyagan og immersion nga maimpirno. Basig bingon mo, grabe sakto mo gina. Tanang pundok nga gibunyagan og immersion, insakto ang paagis pagbunyag kay immersion man. Apan ayaw pagunahuna nga maluwas ka diha kay insakto na. Kay naa may paris. O sa may paris, ang mutuo. O magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo hukman og silot. Dabi karon di ka mutuo.
Nabunyagan ka. Pinaagis paglubog sa tubig. O na di ka mutuo. Dili ka mutuo sa pulong sa Ginoo. Dingon na Ginoo, hinumduman nimo ang adlawng Sabado aron sa pagbalaan ni ini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, og sa ikapitok adlaw upahulay ka. Ang imong sulugoon nga bay, sulugoon nga lalaki, mga ulipon o mga dumuluong, mga mananap nga nagpuyo sa imong panimalay, sulod sa imong panimalay, ayaw patrabaho. Kadabi karon. Human ka bautismuhi, immersion yun. Onya, Sabado patrabaho mga. Di ka maluwas niya. Ang punto na ko nga pag-iong hindi ka maluwas, kung imong padayunon ang paglapas sa balaod, ang paglapas sa adlawng Sabado hangtod ka namatay, adi ka maluwas. Pero karong panahon ako naglapas karon, nabuhi pa ka, napakay chance sa pagbago. Napakay panahon sa pagtuman. Mabitan ng Biblia, kung nari ka sa Isayas, nariha. Nga, pag-abot sa Ginoo, adunay bumalik ang Ginoo, uban sa kasuko o kabangis. O niya, daghan ang gipatay niya. Kisipat yun, kadtong nagbalaan sa ng galingon, nagputi sa ng galingon, o nag-adto sa tanaman. Nagkaon og karning baboy, ug uban pang mananap nga mahugaw. Silang tanan, magdungan pagkamatay. Mabasan. Karon, kung nabunyagan ka, immersion, unya, nagsigi kagkaon o karning baboy, hangtod nga namatay, di ka pwedeng luwason sa Ginoo. Di ka pwedeng. Dili ka pwedeng luwason sa Dios. Nga naman, namatay ka sa pagkamali na paso. Mo na naa diha. Mo nagingon ako nga, daghan ang nabunyagan, nga bisan pag insakto ang paagis bunyag, immersion gihapon, maimpirno. Kana kung dili gibuundang. Sa ako nagingon, anong maimpirno man? Simple. Ang pagkwinta, magiging. Human ka bautismuhi, tuluan sa pagtuman, ang pangutana. Kung naakas Domingo, nabunyagan ka. Unya, Domingo lang gihapon, ang Sabado gitarbahoan nimo. Kung niabot ang kamatayon, di ka maluwas. Kaya ang paglapas sugo sa laman. O niya ang sala, bayran magkamatayon. Hinoon nagsulti ang Biblia. Sa buhat 22, versikulo 16, yung dito, unsa pa imong gipaabot, tumindog ka o magpabautismo. Ug hugasi ang imong sala, pinagis pagtawag sa ngalan. Sa tupa, nadiha ang proseso. Nga ang bautismo mo'y paghugas sa atong mga sala. Karon, ibunyagan ka. So ang sala na hugasan. Pero kung magbautismo, oro magyapon. Domingo lang gihapon. Ang Sabado gilapas. Kaon gihapos karning baboy. Mukaon gihapon sa mga isdang walay himpis. Lapas gihapon. Walay kaluwasan diha kun kana ipadayon. Nga naman, yan. Hebrehanon 10 versikulo 26. Usa ingon diha. Nga kung ikaw nasayod sa kamatuuran, o niya nagpadayon ka sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nasayra nimo ang kamatuuran. Ingon dito, wala na nahibilin panghalad inihaw tungod sa sala. Kunili ang pagpaabot na lang sa usa ka makadilisa nga hukom sa silot sa kalayo sa paglaglag sa mga kaaway sa Dios. Pero kung dangan na to, ay problema. Pero human ka na bunyagi, way undang sa paglapas hantod namatay, impas ka niya. Bueno, ato ning ipadayon, human din ning awita, mga kaigsoon. Si Jesus ang tulay sa paglaom, ug kadaugan sa katawhan.
kabuhi taway siguro. Apan kang Jesu-Kristo, apan kang Jesu-Kristo, apan kang Jesu-Kristo. Sigurado. Okay, salamat no. Gamot ang awit igsoon nga ato nabati karon. Ini nga kaluwasan way siguro unya ang kamatayon sigurado. Unya sa unang porsyon nga si Jesus ang tulay. Tulay ngadto sa langit. Mao nagiingon sa Juan 14 bersikulo 6, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadtos amahan gawas kung dili pinaagi nako. Now, niya sa pagpadayon pagkisunan. Okay. Sa ako nagingon nga daghan ang nabunyagan nga dili maluwas. Bisan pag insakto ang paagis bautismo. Panalitan karon. Yan na pilain. Nabunyagan ta sakto gyapon immersion. Unya atong gituman ang tanang sugo di as Biblia. Dabi karon kani undang masab. Wa man pud makalahutay, wa man pud makapadayon. Di ka pud maluwas. Nabunyagan dayon Sabado simba. Wa mo kaos tanan mga mahugang mananap. Wa bisyo. Buti pasabot nga tanan nga gisugos Ginoo gituman unya ang bautismo immersion dato pa sakto na gyud. Pangutana kung muundang siya maluwas ba ka siya? Kung imo tan-awon ang Ezekiel 18 bersikulo 24 nagkanayon ang balaang kasulatan. Kung ang usa ka taong matarong mutalikod gikan sa iyang pagkamatarong ug magbuhat og mga dulumtanan o daotang mga buhat samas gibuhat sa taong daotan. Mabuhi ba siya? Dili na, mamatay siya. Mamatay siya sa iyang mga salang gihimo. Ang buti pasabot sa mga bersikulo mga higala nga kung ang tao na bunyagan og immersion or paglubong sa tubig unya nagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Buti pasabot nga simpag Sabado sa kanang giingon. Wa na bisyo. Di na mukaon sa mananap ka mahugaw. Lugar unsay gisugo sa gituman. Pero napo report kabuhan ni undang. Unya pag undang karon namatay, impierno Ang uban mga tao nagbatinumanon sulod sa napulo ka tuig, naay 20 ka tuig, naapoy 5 ka tuig, naapoy 2 ka tuig. O niya sa panahon, sabi, pila ka mga tuig ni undang. O sa pag-undang, ilapas ang tanang mga sugo sa Ginoo, kanang tawhan na kung dili mo balik sa pagpangalagad, kung namatay siya sa pagkamasupilon, sure ko nga maimpierno siya. Ano man, namatay sa pagkamasupilon. Laliman ka. Kung nakaalagad kag 30 katuig, dako na taas na ang katuigan nga nagserbisyo kas Ginoo. Una ang problema igsoon kay niubos kasi mong igsoon, wala ka musimba, lapas na tanan, inom, dayon, kaos mga mahugaw mananap, sugal, sudlan, unya dabi kay namatay man. Namatay sa pagkamanilapason. Niingon ang bersikulo sa Biblia, Ezekiel 18:24, ang iyang tanang matarong nga buhat dili na nako pagahinumduman. Zero balance. Mabitaw nga, kung ang usa ka tawo niundang sa pagpangalagad sa Ginoo, unya, mubalik siya, kinahanglan nga, bautismuhan siya. Biblikal na. Nganong bunyagan siya?
Tungod kay ang iyang matarong nga buhat, nalimtan tos Ginoo. Buti pasabot nga, sugod na kas uno. Ang status mga igsuon, ang status sa tao nga nabunyagan ug sa wala mabunyagi, kung ang nabunyagan ni lapas sa tanang sugo, maora gyapon status niadtong wa kasuway pagpangalagad. Bisan pag nakapundo nagka og 15 anyos nga mapangalagad si Ginoo, magingon sa pilunong ka pang slide ka o niya usa nga wa pagay kasuway og bautismo, bisyo patanan, wa pa mga pangalagad. Unya ikaw nga nakasuway nagpangalagad og 20 ka tuig, 10 ka tuig, unya nilapas ka sa tanan nga mga bisyo gisudlan, lapas sa palaod, maura mo kahimtang ni adtong tawo nga wa kasuway og bautismo. Wa kasuway og pagpangalagad. Maura to og kahimtang. Mao na kay maura magkahimtang kun ubalik ka papangalagad sa Ginoo, pabautismo balik, usub. Ano man? Parihas tara. Mo nang sugod sa uno, mga kaigsunan. Mo na nga ang uban pud nga mga kaigsunan, namalik na po sila nga wa na magpausap og bautismo. Wala na. Kaya na may mga tao po nga kontinto na sila sa ilang baruganan nga dili sa magbautismo, maginulsol na lang sila. Ila po ng katungod. Pero kung sila magpabautismo, dili supak sa Biblia. Dili supak. Ngano man. Kaya ang bautismo, hugas magsala. Kasato pa, naamatay sa milabay panahon. So kung naisala sa milabay panahon, dapat yung hugasan. Kay, ay ningutanan ako. Unya Brad, pwede naman siguro nga maginulsol lang ko. Dili na ko magbautismo kay naman ko'y mabasa sa versikulo po. O sa versikulo ha? Buhat 3:19. Pag inulsol kamo og pamalik na kamo kaniya, aron mapala ang inyong mga sala, o ang panahon sa kahayahay mag-aabot sa sulod ninyo. Sato pa, ang tao pahinulsulon, aron mapala ang sala. Ang pangutana sa may pare sa paghinulsol. Kaya di magudisuon ang Biblia, di man usara ka Biblia, di man usara ka bersikulo. Kay, kung ang Biblia mahigala, pananglitan, ang mga tao sa kalibutan magtagsag bersikulo. Una ang bersikulo basihan, o kana rekopta nimo. Wala may impirno eh. Wala may impirno. Sample. Mateo 19:16 ug 17. Bantaya ang bersikulo may gala. Miduol ang taong dato ngadto kang Ginoong Hesus og nangutana. Magtutudlo, unsay maayong buhaton ako aron ako makapanunod sa kinabuhing dayon. Diyan na Ginoo. Nga nangutana ka man kana kung may tungod sa maayo. Usaray maayo ang Dios ra. Pero kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay mga sugo. Nya karon, di pa klaro. Unsa mang sugo a Ginoo? Gisulti sa Ginoo ang mga sugo sa napulo ka sugo. Ang buti pasabot nga ang sultis Ginoo, kung gusto ka moadtog langit tumana ang napulo ka sugo. Nakaron. Sa napulo ka sugo walay bunyag diha. Walay bautismo ding mabasa. Sa napulo ka sugo walay pagkaon diha nga gidili nga pagkaon og baboy. Wa diha. Na tuman kas napulo ka sugo, dili ka magpabautismo, kaon kas karning baboy, kay wala pas napulo ka sugo na. Mo na imburganan. Sunod, adto na pong uban nga mga tao sa Marcos 16, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Ato pa, pabunyag siya. Pagbunyag niya, mula pa siya na pulo kasugo. Kaya kanto naman yung siligan ng bersikulo, nabunyagan ako, maluwas na ko. Nakaroon, lapaso niya na pulo kasugo, kaon siya karning baboy, lapas na, dayon, sugal siya,
tanang bisyo sudlan, kung nabunyagan siya. Nga naman, kadto mo yung kasaligan ng bersikulo. Sa maong bersikulo, walay baboy nang dili ipakaon. Sa maong bersikulo, walay napulo kasugo niyang tumanon. Ang maong bersikulo, gaiskot lang o ang tao bunyagan, maluwas siya. Diha po siya paingon. Muna ang bersikulo. Nakaron. Niya po yung bersikulo nga wa na bunyag-bunyag. Wa na magtudlo nga tumanon ang napulo kasugo. Wa na magtudlo nga di mukaog karing baboy. Maluwas gyapon. Asa napitan ni? Roma 13. Ato ning gitinagsa para masabtan nato. Roma 13. Kay ang tanan nga mga liya sa ngalan sa Dios maluwas. Liman ka? Ang tanang mag-ampo musampit sa ngalan ni Jesus maluwas. Igo na kang musampit. Maluwas na ka. Dato pa, muna sa liga ng sustaw. Ingon siya nga, Brad, dili ko sa Roma 13. Di na ko magpabunyag. Di na ko mukaon ko sa ning baboy. Di ko mutubag na pulo kasugo. Dili ko sa Roma 13 kay ingon din ang mga liyas nga alas maluwas man. Luwas kaya po ko diri. Ako ning gituyo ha. Karon. Niya pa ilang bersikulo mga kaisunan, maluwas gyapon. Maluwas gyapon. Bisan pag di na ka mo ampo. Liman ka? Di ka mo ampo. Kaon ka karing baboy, lapas na pulo kasugo. Dili ka magpabunyag. Asang basa na? Mateo 24:13. Ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Sa maong bersikulo walay napulo kasugong tumanon. Sa maong bersikulo walay bunyag diha. Sa maong bersikulo walay pag-ampo diha. O sa maong bersikulo walay pagsimpag Sabado diha. Apan maluwas gyapon siya ngano man. Ang mulahutay hangtod sa katapusan may maluwas. Ang pangutana mo. Kung ang mga tao sa kalibutan mag-apod og bersikulo, walay maimpirno. Wala na. Paingon nga ang Ginoo siguro. O sa'yo mong saligan ang bersikulo niya? Ana ako diri sa Mateo 19:16-17. Ang gituman ang napulo kasugo. Wa na ko mo babautismo. Ang usapod, o sa'yo mong saligan niya? Areko, di ako sa Marcos 16:16. Nagabunyag na ko. Kaon ko sa na mahugaw ang pagkaon. Bisyo gisundan ako. Napulo kaso gilapas ako. Pero niya ako nasalig sa Marcos 16:16. Luwas kaya po ko kay bunyagan mo. Ang usapod, usay mo saligan niya. Ani ako sa Mateo, o Roma 13. Sige lug ampus Ginoo. Wa na ko mabubunyag. Wa na ko mutubag na pulo kasugo. Wa na ko magbabutismo. O niya, maluwas ko kay ampo mo ko niya. Roma 13. Ang usapan mo ko tanon, ikaw po, o sa imo niya, ani ako sa Mateo 24:13, ang mulahutay, wa na kay bunyag-bunyag, wa na ko to, wa ko mutubag na pulo kasugo, nahutay lang ko simba. Aluwas na ko. Okay, sunan, kung kana mo'y mentalidad sa tao, ipirno. Tungod kay ang gitudlos Biblia, tibuok kasulatan. Bisag mabasa nimo ang bersikulo nga walay bautismo diha, sugo ra diha, wa na nagpasabot nga dili ka magpabunyag. Bisan nabasa nimo nga kun mo ampo kas ngalas ginumaluwas ka, wa nagpasabot nga dili ka motubag na pulo ka sugo. Dili ka mo pahulig sa Sabado, wa nagpasabot nga dili ka magpabunyag. Tungod ka ang Biblia kumpleto na. Ang tibuok kasulatan gibuhat nas Dios para tudluan ka. Kung pulong tudluan nagpasabot, nga papabunyag ka, tuman ka sa pulo kasugo, ayaw pagkaos sa mga hugong mananap, ayaw pagbisyo, nagitudlo diha, pero dawata ang bautismo. Dayon, mulahutay ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Kana mo'y naa sa Biblia, muna insakto mga kigsunan, nga dapat natong sundon. Muna, nga kung ikaw ni undang sa pagpangalagad sa Ginoo, nibalik ka, maghinulsol ka, na ay mga bersikulo diha nga ipare sa paghinulsol.
Buhat 2, versikulo 38. Unsa giingon diha? Ingon ang mga tao, unsay among buhaton? Ingon si San Pedro, pag hinulsol mo o magpabautismo, ang matag usa kaninyo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa nga mao ang balaan nga espiritu. Onse pares bautismo, hinulsol. Onse pares hinulsol, bautismo. Mo nang kung miingon tang Brad, maghinulsol lang ko, parisi nagbautismo. Kaya requirements na, paris na sa paghinulsol mahigala ang bautismo. Mao nga sa atong pagtuon karong kapunon mga kaigsunan. Ato natun-an ang insaktong paagis bautismong gamiton nga gitudlo sa mga apostolis mao ang immersion. Ang insaktong paagi kung kinsa ang bunyagan ang gitudlo sa Biblia mao nga ang bunyagan kadtong makasabot na. Kadtong mahibaw nag-unsay sala. Kadtong mahibaw na unsaon pagtuman ang balaod mao na ang bunyagan. Walay puya ang gitudlo sa Biblia nga bunyagan. Sunod, atong gitun-an nga human sa bautismo kinahanglan ang pagkinabuhi nga malahutayon ang pagtuman sa mga sugo human ang tao bautismuhin. Kaya sa ako nag-ingon, daghan ang maimpirno bisan pag nabunyagan sa immersion tungod kay nakulangan sila sa pagtuman, nakulangan sa pagkamatinumanon, nakulangan sa paglahutay, mauna nga di ka pa maluwas kung mamatay sa pagkamalinapason sa balaod. Mao nga kun amoy mga pangutana mahigala text lang mo sa kong numero. No? Para bisan pag wa ta mag-online, wa ta magwali, apan makahimo tas pagdubag sa inyong mga pangutana. 0906-8865-721 smart number nato 0907-046 og 7709. Og sa atong pagtapos mag-ampot. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit, salamat Ginoo sa kamatuoran nga among nasayran karon. Salamat Amahan sa imong gitudlo nga insaktong paagis bautismo. Salamat Amahan sa imong gitudlo namo sa pagpaagi sa pagkamatinumanon sa imong balaod human ang tao mabautismuhan. Ginoong Dios, padalangini ang mga naminaw. Padalangini Amahan na nagtan-aw nga sila usab masabtan nila Ginoo ang imong kabuton aron sa malabot nga panahon sa imong niyang pagbalik magkabaton kami sa kinabuhi nga wala katapos. O kini among gisalig madawat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga among manluluwas. Amen.
Okay, salamat no. Og John, ay makalimot sa pag-subscribe sa ako usab nga YouTube channel. Alang usab sa ato nga ministry may gala aron sa kamo sa updated sa ato nga mga video sa ato isuon nga programa. Og ayaw kalimot sa pagpindot sa notification bell. Og salamat usab para pod nga ato nga mga subscriber nga pun-an og makatabag sa nga ministry. Salamat ug maayong hapon kaninyong tanan.